Nag-start na ko na ka. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, live ta. Kumusta? Kumusta again? Happy New Year everyone. Mag-live ta. Bakanti ko. Lakaw na po taon niya. Bakanti man ta karon. Mag-live sa ta mga igsoon. So ako sa ni-share atong live. Live boy. Tanaw. Hi guys, si Angel. Ayun yung tilapan ta na. Ikaw sa dito. So ako sa ning i-share atong live mga igsoon. So pwede sa ninyo i-share. Ato i-share, please share our live kay mo ni nindot nga imarites na to nining kabuntagon. Kumusta? Ako sa ni-share. Praise the Lord. Happy New Year, sad sister. Del PMC and to Les Bill. Shout out. Happy New Year. Huwag naman na si Rogog share. Ano sabi? Okay. Praise the Lord. Hallelujah. So, kuan ta igso nakahigayon ta nga mag-live karon tungod kay bakante ta no. So I believe daghan kay nagpaabot sad sa atong live. So daghan nag-message nako. So ikaduha pa ron nga live na to sa karong tuig 2026 no. So kumusta mong tanan mga igso nako nagaampo kanunay nga namos maayong panglawas, namos maayong kahimtang gitagbo sa Ginoo yung mga panginahanglan. Labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. Hallelujah, praise the Lord. So, nining kabuntagon igsoon. Actually, magama daw ta kog short video pero ako lang ning gi-live karon. Simple ra kayo, nara ko i-share ninyo mga igsoon this morning. Tulo ka butang nga maoy posible nga hinungdan nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Tulo ka rason or hinungdan or tulo ka butang ang atong isgutan karon nga maoy posible nga makaingon nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Importante ni nga atong mabantayan karon. Para our taigsoon, kay kabalo na ba taigsoon nga sa pagpangalagad sa Ginoo need ang paglahutay. It doesn't matter how we start, no? Kung unsa man ta na wahiba ta na una, ang importante nakalahutay ta. Amen. So mao na atong isgutan karon, but before that I just want to encourage everyone to share our live, and of course you can mention your friends and loved ones in the comment section. Unya you can also subscribe sa akong YouTube channel, igsoon atong YouTube channel kay free ra dito no, walay bayad. Never mo makadungog nako nga I encourage you to subscribe my Facebook page, wala kay naibayad na. But sa atong YouTube channel free ra ni igsoon. So after this ako ra sa ni siyang i-upload dito tong mga live na dito. Praise the Lord. Nindot kayog title pastor unya na ko lang tawon pastor asa ni ma-replay. Direra ni ma-replay brad or sa YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Shout out Aldrin Sarap. Okay? And good morning Emerald Lang. Happy New Year. God bless. Okay? And nakoy nakitaan resilingan ba Alejandro Junior Lungay. God bless you. Si Algie. Salamat sa pagtanaw ri. Happy New Year Lungay family. Okay? So before we start, I just want to again encourage I just want to say nga salamat kayo no sa tanang mga followers. Ang ato ang original page jud mga igsoon is 235,000 followers.
Nya kaniya to ang new page kay na-restrict man ta igsoon tungod kay na ako'y gi-post bitaw nga naay gadag PC bitaw. Nya naay tao nga padung maghikog. Nya ako man tong gi-explain dito nga kana bitaw kung na-depress ta dili maayo nga desisyon ang maghikog kun dili mo duol tas Ginoo niya ang mita kay wa man kasabot. Abi nila og nag-promote kog suicide ba so na-restrict ta. That is why nasa tay bag-o nga page nga Mabungahong Kristiyano 2.0 pero kaning duha gigamit na ko ni. Ako ni siyang gi-cross-post mga igsoon no, kay namay uban nga dili followers na ko sa original page niya na adri sa Mabungahong Kristiyano 2.0. But actually ang ato yung original page is katong 235,000 followers. Okay? So shout out dahil no, sa tanang mga subscribers, mga star senders, mga followers, mga new followers, welcome kay mo ani nga page. Para sa Ginoo ra gyud no, walay giisa nga tao dire. Wala ni nag-isa og pundok o relihiyon. It's all about Jesus, no? Kani nga page. And then akong i-shout out ang tanang mga OFW nga nasa lain-laing kanasuran karon, mga naka-permanent resident ug sa mga seaman, mga seafarer, shout out ninyong tanan. Naamo sa akong prayer. Kabalo na mo usa mo sa inungdan nganong mag-live ta. Because I understand nga dili tanan na higayon ninyo nga musimba every Sunday. Unsa man ni? Watching from Abu Dhabi, Pastor Taurus. Shout out, igsoon. Happy New Year. Okay? From Abu Dhabi. Praise the Lord. So, shout out sa nako ang PNP personnel tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang kapulisan. And mga brad nako sa Alpha Cabaro Lunglib brad, ipataas na tong Ginoo kay ron siguradong lunglib no. Sayas Captain in Arms. Okay? Mabungahong kuan ninyong tanan diha, mabungahong bag-ong tuig. Og sa Cebu City Jail akong gi-shout out Maximum 4, sila Brad Ari, shout out Brad Kenneth, RDC 123, sila Brad Jao, sila Mayor Ibang, shout out. Og ako tong gi-shout out be katong minggawas na si Brad Mago nga nas Pasil karon. Brother, shout out kita ta pohon. Praise the Lord. Laag diri Bohol or ako mo laag diha. Praise God. So let's start na. But before we start mga igsoon, ato ning i-open, i-welcome pinagis pag-ampo kay kabalo naman kita kung kita-kita ray mag-hisgod-hisgod og pulong sa Ginoo gamit atong own understanding, own interpretation, dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo, no? So before we start, ato ning ablihan pinagis pag-ampo. Amen. Father in heaven, thank you Lord God. It's another blessed opportunity that you have given to us this morning to listen, to meditate your word, Lord God. Taliwala sa among kabisi, but still, Lord, imong gitagag higayon nga mamalandong sa imong pulong. Lord God, ikaw lamang ang gipataas karong kabuntagon. And Lord, ako nag-aampo Ginoo nga imong limpyuhan ang among kasing-kasing, imong limpyuhan ang among unahuna, among pagbati kay imong pulong balaan kini Ginoo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainogsanon, kasing-kasing nga willing mo sunod kanimo, dili inap nga mamati. Unya kalimtan ra. Walay mahitabo Ginoo nga milagro or walay panalangin, walay breakthrough kung igo ra mi maminaw unya kalimtan. Lord, i-bless ta ng viewers right now, listeners, especially sa mag-replay ani Ginoo panalangin ni Ginoo. And then as we listen to your word this morning, ipabati mong gahom kanamo Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. You are our master teacher this morning. Mag-agad ra mi nimo. This is your moment. And Lord, thank you for the peace of mind right now. Ang nabiling panahon naman ang mong itugyan kanimo. Salamat dan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Shout out din ako ang Pisigami family. And thank you dahil sa pastor sa Pisigami sa Kamigin. Nagpabok siya mga igsoon kay speaker ko sa ilang anniversary or Thanksgiving sa Mayo pa. Unya shout out din ako no ang Dawahon Islands sa Southern Leyte kay speaker ko sa ilang Thanksgiving karong umaabot 17. Okay? Shout out sa ilang ambungan nga alagad sa Ginoo dinihugan Pastor Marlon Cotamora. Kita-kita tadi no? Dawahon Islands, okay? Somewhere in Southern Leyte. Kita na pohon. Sunod Sabado na. Okay? Sunod Sabado. Sakto ba ko? Basta 17. Praise the Lord. See you. Okay? Okay, let's start. Again, ang ato ang hisgutan karon igsoon kaning tulo ka butang nga mo'y posible nga makaingon or hinungdan nganong di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ko na ning ibalik-balik igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo, dili ni padasigay, dili ni paunhanay kusog kay ka dasig kay ka no, pero
Ari ni magdaog sa katapusan sa finishing line kung mulahutay bata. Kay mo ng pulong sa Ginoo ang mulahutay mauray maluwas. Amen. So naay mga tulo ka butang nga atong isgutan karon mga igsoon para ma-aware kita, no? So sa tanan nga naminaw nagtan-aw karon nga naka Bluetooth speaker, hala pabuylohe kay atong ibandilyo ang pulong sa Ginoo. Amen. Sa tanan nga on duty karon nga security guard or unsa man diha, mga on duty karon nga mga naminaw, salamat kayo sa paghatag og higayon sa Ginoo. Okay? So, karon mag-start na ta, but before that, ako mong again gi-encourage nga i-share atong live or i-mention ang inyong mga friends and loved ones sa comment section para makabantay sila ba, no? Praise the Lord. So, let's start. Una nga hinungdan. Kaya nga atong hinungdan, ang atong topic karon katumang mga tulo ka posibleng rason nga ang Kristohanon di mulahutay, no? Kaya nakita karon Nixon daghan kay mga Kristohanon kaniadto nga grabe mohilak sa Ginoo, grabe kadasig muwali, grabe ka aktibo sa simbahan, grabe ka abtik og mga prayer meeting, Bible study, unsa man diha nga mga services, pero karon nangawa na, karon nagluya na, karon nawa na sa Ginoo na backslide na nibalik sa agi, hibalik pagkapalahubog, ning balik pagkamarites, ning balik pagka-adik-adik, no? Ning balik sa binuhatan kaniadto nga naglunang sa kahilayan, mga pagadaot nga bisyo. Pero sa una dasig, ngano man na sila, ngano nangaluya man sila sa pagpangalagad sa Ginoo, nganong nawala man nilang first love ni Lord, mao ni ang tulo ka butang. Okay? Nganong ang usa ka Kristohanon posible nga di makalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Una, mao ni Exxon, una nga rason ngano ang Kristohanon dili makalahutay or wa nakalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Una nga rason kay nagtan-aw siya og tao. Simple nga rason, no? Nagtan-aw og tao. Pero igsoon daghan kayo ron nga nangundang nga nangalagad sa Ginoo. Kay nagtan-aw sa iyang isig ka tao, nagtan-aw sa iyang silingan, nagtan-aw sa iyang kauban sa simbahan, nagtan-aw sa ilang pastor, nagtan-aw sa ilang leader, nagtan-aw sa iyang mentor, nagtan-aw sa iyang kauban sa worship team. No? Nagtanaw sa iyang asawa, iyang bana, iyang anak, iyang pamilya, igsoon. Mao ni bantay. Kung nakatutok ta sa tao, di ta kalahutay. Timani ang tao dili perpekto. Ang tao bisag unsa ka buutan, bisag unsa ka dinihugan, bisag unsa ka gifted, ka talented, igsoon nagyoy time masipyat na. Kung nakatanaw kaniya kay mura nimo gi-idol siya, posible kang maluya. Dayon ang alagad sa Ginoo igsoon nga naluya. Nawa ilang unang gugma, wala na'y gana sa mga activities sa church, wala na'y gana mo simba, wala na'y gana mo apil og Bible study, prayer meeting kay napandol sa iyang isig kataw. Igsoon, wala dili ka kakita og verse sa Bible from Genesis to Revelation nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo magtan-aw tag tao or magdepende tag tao or mag-agad tag tao. Hinoon, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Hebrews 12:2, fix your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Way lain nga atong tanawon, way lain nga atong tutukan, way lain nga atong kanunay igsoon mahimutang dependent or nakadepende ta si Jesus lang. Kinsam di atong gilagaran ang tao? Dili. Ang tao maka-impierno na to na. Kung magtanaw ka sa sikataw nimo igsoon, pwede ka maluya. Pwede ka muundang og simba, pwede ka muundang pagpangalagad sa Ginoo. Pwede mag-dry imong relationship ni Lord tungod sa tao. Timan ni Igsoon, wa ka giluwas sa Ginoo aron magtan-aw sa tao. Giluwas ka sa Ginoo aron mangalagad niya. Adto ta dapat naka-focus. Kung naa ta naka-focus igsoon sa tao, kung naa ka naka-focus igsoon sa pastor, kung naa ka naka-focus sa mentor nimo, bisag unsa na ka dinihugan, prangkahan ti ka, tao ra gina. Og tungod kay tao ra na masipyat na nanay weakness di na pareha sa Ginoo. Only God is perfect and the rest of us is imperfect. Kuha ninyo, dili gud perpekto ang tao bisag unsa ka maayo kabuutan na masipyat og masipyat, need na siya sa grasya sa Ginoo. So kung ikaw nagtan-aw karon ang imong pagpangalagad sa Ginoo, nagtan-aw kag tao, nakadepende ka sa sikataw nimo, ayaw na lang ka surprise na usa ka adlaw igsoon di na ka makit-an simbahan. Ingon ang pulong sa Ginoo, itutok nato ang atong mga mata ni Jesus nga maoy mag-ugmad sa atong pagtuo. Kinsa ri atong gilagaran ang tao? Yung daghan kay naluya wala ni simba kay napandol sa tao. Ang uban po mapandol sa tao mobalhin og laing simbahan. No? Pero hinoon case to case man og unsa jud ilang rason pero naay daghan na malhin og laing simbahan kay nasakitan sa ilang tapad. Nasakitan sa wali or na bless sa iyang kauban simbahan. Kinsa ri mong gilagaran? Ang tao or ang Ginoo? No? Hinoon kamo ray magsabot sa Ginoo pero bantayin ni Igsoon.
Kay nay ubang mga tao nga nagsig balin-balin na, balin og laing simbahan, balin na. Mura na siya kanang langaw bitaw, puwag lubot. Mura na espiritu sa baki, basig lukso-lukso, lain-lain simbahan. No, ang problema dili ang pastor, dili ang kauban sa church kundi ikaw. Kay nga naman nagsige kag tan-aw sa imong isig katawo. Kay kung naka-focus lang sa Ginoo igsoon, bisag magkabalintuan pa na unsa pay may tabo sa palibot mga tao, di ka maluya og dili maundang imong kadasig sa Ginoo. Ano man, naka-focus man ka sa Ginoo. Mao ni man ni igsoon, ang atong pagpangalagad sa Ginoo dapat didto ra ta nakadepende sa Ginoo. Naata nakatutok og naka-focus sa Ginoo dili sa tao. Kaya ako ni balikon ang tao ra na. Ang tao masipyat, ang tao mapakyas, ang tao dili perpekto. Kung naa ka nakatan-aw sa tao nimo igsoon, pwede ka maluya. Pero kung imong focus na sa Ginoo, ako na ning ibalik-balik, walay tao makadisappoint sa pagpangalagad nimo. Kung ang imong focus sa Ginoo, walay tao nga makapaluya nimo. Kaya ang imong kadasig nagdepende man sa Ginoo. Ang imong kauhaw, ang imong kuan bitaw kaabtik sa pagpangalagad sa Ginoo nagdepende man sa Ginoo, wala sa isig katawo nimo. Mao ni bantayanan igsoon. Kay kung nagsigi kag tan-aw sa isig katawo nimo, kung naka-focus ka, di ko ganahan nila kay mauna way kabag-uhan, mauna nagsigsimba-simba. Naagali ka nagtanaw na maritis kang dako, nagtanaw ka sa sigkataw nimo. Posible maluya ka, mawa kay gana mo simba, wa na kay gana nga malagad sa Ginoo kay nakatanaw ka sa tawo nimo, naka-focus. Pero igsoon prangkahan ti ka, kung ang imong focus nasa Ginoo, makakita kag paglaom. Na dito ang panalangin, na dito ang pag-asa. Mabless ka kanunay kay way ikasaway si Lord. Amen. Di ka kakasaway ni Lord kay perfecto siya. That is why never compare yourselves to other Christian. Si Lord ang tanawa. Ang tao igsoon, posible makapaimpirno pa na nimo. Murang adtututok sa Ginoo. Amen. Hebrews 12:2. Let us fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Si Lord lamang atong tutukan. Kung gusto ta mo lahutay sa pagpangalagad sa Ginoo, adto ta kanunay mo tan-aw, adto ta kanunay mo focus ni Jesus, dili sa imong kauban sa simbahan, dili sa imong pastor, sa imong mentor, imong asawa, imong bana. Nayuban mga magtiayon, kung mag-away sa padong simba, mag-away bitaw, di manimba. No, kay nahiubos sa iyang asawa, iyang bana, kinsam day imong gilagaran, imong bana, imong asawa o Ginoo. Mao nay problema kung naka-focus ta sa sikataw na to. Kaya naman, kung naa ka naka-focus sa imong sikataw, sa imong bana, imong asawa, imong ginikanan, imong uyab, imong anak, imong higugma, posible nga mauna hinungdan nga maluya ka sa pagmangalagad sa Ginoo. Daghang Kristohanon nga na. Nag-ilis na ta, padung na manimba, padung na mo apil og prayer meeting, padung na mo apil og activity sa church, pero nagbikil sa iyang bana, iyang asawa, iyang ginikanan, wa mo lahos. Maunay usa sa ebidensya nga nagtutok sa tao. Pero kung imong kadasig nagdepende sa Ginoo, naka-focus ni Lord, bisan pag magbikil na misunderstanding, di kapugnan ang imong pagsimba, di kapugnan ang imong pag-attend og Bible study, di kapugnan ang imong pag-attend og prayer meeting or any activity sa church, ngano man ang imong kadasig nagdepende man sa Ginoo, dili sa isig katawo nimo. Amen. Mao ni igsoon, una nga rason or una nga hinungdan nganong ang tao, ang Kristiyano di kalawtay sa pagpangalagad sa Ginoo kay naa naka-focus sa tao. Ikaduha, tuloro man ang ikaduha, igsoon nga rason nga nung ang usa ka Kristohanon posible nga di kalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Ganina ako anto no, naka-focus sa tao karon kay naa ta naka-focus sa atong sitwasyon. Amen. Mao nay bantayanan. Daghang naluya sa pagmangalagad sa Ginoo kay nabulit sa utang. Daghang nangundang nagluya sa pagmangalagad sa Ginoo kay wa muangay sa ilang sitwasyon. Kay lisod kaayo. Siyempre naagitas kalisod kay ingon si Jesus, subay mo sigpit nga dalan, daghang pagsulay, walay hayahay sa pamalagad sa Ginoo. Hinon, i-bless ta ni Lord sa saktong panahon nga giandam niya. Kay saad man na niya. Pero kung muingon ka mga igsoon nga gusto ka kinabuhi nga relax hayay, wala na sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay pagpangalagad sa Ginoo puno sa mga hagit, puno sa mga paglutos, mga unos o pagsulay. Kung ikaw naka-focus sa imong sitwasyon, posible nga mao na hinungdan nga dili ka makalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Atong topic karon no, mga hinungdan, tulo ka hinungdan nganong di ta makalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Una, naka-focus ka sa tao. Ikaduha, naka-focus ka sa sitwasyon nimo. Imong sitwasyon karon nga lisod kay para nimo pobre kay yamok-mok ordinaryo ra ka. Kung magsige kag tan-aw, sige kag tan-aw sa imong palibot, sa imong sitwasyon, posible nga dili ka makalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo mayon. Ako'y basahon diri ingon si akong i-connect ani. Ingon ang pulong sa Ginoo sa okay. Romans 8:18 according to Saint Paul. Okay? Si Pablo iso nakasinati og bati nga sitwasyon.
Si Pablo nakasinati nga nalunod, na priso nga way sala. Apan unsay giresponse ni Pablo, ingon siya sa Romans 8:18. I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Okay? Gipaabot ni Pablo kanato igsoon, iyang gikonsiderar nga ang atong pag-antos karon dili ikatandi sa himaya, sa kalipay nga ipadayag sa Ginoo pohon. Si Pablo mismo kabalo nga naay pag-antos. Apan wala siya nagtanaw sa pag-antos, wala siya nagtanaw sa utang, wala siya nagtanaw sa mga paglutos, pagsulay, wala siya nitanaw sa kapobrehon, wala siya nitanaw sa iyang kalisod. Kaya ingon si Pablo, maiso nakasinati na siya kabusog ug kagutom, kalisod ug kadagaya, nakasinati siya sa tanang matang sa kalisdanan. Apan igsoon ingon si Pablo nga kaning akong sitwasyon karon nga lisod, kaning akong pag-antos karon dili ni ikatandi, dili ni makakumpara sa kalipay, sa reward, sa ganti, sa himaya nga ipadayag sa Ginoo kanako. No? Si Pablo ang nagtanaw sa sitwasyon. Kung dili nagtanaw si Pablo sa reward, nagtanaw si Pablo sa Ginoo. Amen. Wa siya naka-focus. Usay igsoon magluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Usay mga igsoon magdry ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man? No, wa na kay gana, buringan ka, laayan ka. Nagtanaw mo kasi imong utang nga dako kayo. Yunay nang utang nimo, wa pa jud ka bayre. Nagtanaw kas kalisod, nagtanaw kas kapobrehon or unsa man nga mga di maayong sitwasyon nga nagpalibot nimo. Once naka-focus ka diha, posible nga magluya ka sa pagmangalagad sa Ginoo. Posible nga di ka kalahutay. Apan kung ang imong focus nasa Ginoo, meaning naka-focus ka sa reward, sa ganti. Ug ang mindset nimo mahimong ingani, magunsa man ning kalisod, kasakit, magunsa man ning mga kalisdanan, mga hagit, unsa man ni kapobrehon, way kwarta, basta malipayon lang ko, magunsa man ni kung nanako sa langit, magunsa man ni kung ako nang masinati ang reward, no? Kung naka-focus ta sa Ginoo igsoon, wa kay paki sa pangitabo sa palibot. Kung ang imong focus na sa Ginoo igsoon, wala kay pakialam kung unsa ka bugat sa imong sitwasyon, dili jud ka mobiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Ingana may nakanindot kung naka-focus ta sa Ginoo. Walay rason nga mabackslide ka kung naka-focus ka sa Ginoo. Amen. Apan kung naka-focus ka sa imong bati or negatibo nga sitwasyon, posible nga maunay rason nga muundang ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Kanong daghang kistuhanon karon igsoon ako'y nadunggan igsoon nga ningundang na lang siya og simba kay wa daw siya nadato. Ngano man naka-focus sa sitwasyon. Magunsa man ang magbanig kag kwarta pero imong kalag masunog sa impierno. Pero wani na ko gisulti nyo igsoon para di ta mangandoy gud ta. Pero mangandoy ta nga iuban natong Ginoo, gi-priority nato si Lord. Kay daghan nangandoy karon nga maadunahan, makwartahan, nalayo na sa Ginoo. Amen. Let us focus on Jesus Christ alone. Dili sa atong sitwasyon nga bati. Kay kung naata naka-focus sa bati, lisod na to nga sitwasyon, posible nga muundang ka or dili ka kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Mao na ikaduha. Una, unsa to yung rason igsoon nga posible nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo kay kanang magtan-aw tag tao. Ikaduha, magtan-aw ta, naka-focus ta sa atong sitwasyon. Tanawa lang ko si Pedro. Si Pedro igsoon imbis nakalakaw nang siya sa tubig. Apa nakakita siya sa balod, ang balod sitwasyon na nakakita siya nga naiunos nga posible siyang maunlod. Naunlod jud siya. But at first igsoon, naka-focus siya ni Jesus. Nya wala pa toy balod. Apan sa dang ning abot ang mga distraction sa kinabuhi ang balod, ning tan-aw siya sa balod, naunlod siya. May gani na ngayo siya tabang sa Ginoo. Usa lang naka-ebidensya igsoon nga once naka-focus ta sa atong sitwasyon, sa atong dako nga utang, sa atong mga judit, naka-focus ta sa atong mga pamilya nga badlungon kay imong banang palahubog, imong banang naikabit, or imong asawa pon nga badlungon, imong mga anak nga adik-adik, no? Naka-focus ka sa imong ginikanan nga mga way Ginoo. Unsa man nga mga ngilad ug di maayong sitwasyon. Once naka-focus ka, mura jud kag si Pedro, maunlod ka ug di ka makalahutay nga makaabot ni Jesus. Amen. Di ta posible nga di ta makalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ta kaabot sa finishing line once naka-focus ta sa atong sitwasyon. Unsa may sitwasyon nimo karon igsoon nga lisod kayo, hangad sa langit, hangad sa Ginoo, kay sa Ginoo makabaton tag paglaom, makabaton og solusyon ang atong mga problema. Apan kung naata nagka-focus sa atong palibot, posible nga laayon ka, buringan ka nga mga lagad sa Ginoo. Hangtod mo undang ka, mabackslide ka, mubalik na lang kag panindag syabo, mubalik lang kag adik-adik, mubalik lang kag hubog-hubog kay may paning mubalik tas kaniadto kay napatan ng bisyo, gilaay na kaganuman.
Sige mo kag tan-aw sa imong sitwasyon, pero suwaye igsoon pangalagad sa Ginoo. Nya i-focus jud ang imong unang-una, imong pagbati ug imong mga mata sa Ginoo. Kay sa panahon nga ang imong sitwasyon di maayo, kalmado ka ngano man, kabalo man ka nga ang tanan kontrolado sa Ginoo, ug kabalo ka nga sa luyo ning tanan nay grasya nay panalangin mo banos. Kay ngano man, once mo tutok ta sa Ginoo makabaton tag paglaom, makabaton ta og pag-asa. Praise the Lord. Amen. Mao na igsoon. Sumaw na ang duha. Una, nga posibleng hinungdan nga di ka kalahutay sa pamanglagad sa Ginoo. Una, kay naka-focus ta sa tao. No, ang tao di man perpekto. Naluya ka, napandol ka. Ikaduha, naka-focus ka sa imong sitwasyon nga bati ka. Ikatulo igsoon. Last na ni. Ikatulo nga posibleng hinungdan nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaning deception sa kaaway ron, kaning gitawag og social media. Unsay social media? Facebook, Instagram, YouTube, Netflix, mga movies, mga games, unsa man na diha igsoon. Social media, part sa social media. Kabalo ba mo igsoon nga ningon ang pulong sa Ginoo diri una ko'y basahon. Ephesians 5:15. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Kinahanglan daw nga magbantay ta, magmaigmat ta, no, way kumpiyansa sa atong pagpuyo nga dili sama sa mga buang-buang kung dili sama sa mga maalamon. Ang yawa karon igsoon, iyang gigamit ang social media para ma-distract ang mga Kristohanon. Si Satanas karon igsoon iyang gigamit ang social media as instrument to destroy our relationship with Jesus Christ. Daghan kayrong mga anointed nga karon nag-uga na, wala na idihog kanuman tungod sa ka-addict sa social media, pero walay panahon sa Biblia, walay panahon sa Ginoo. Ako igsoon nako sa social media like this, kay nako'y ministry sa social media, nagwali ko. Pero di man na ang social media ang igsoon depende sa paggamit, no? Naka sa social media pero imong gitan-aw dia mga preaching, word of God, unsa man dia mga videos nga may tungod ni Lord, no? Nga nay pagtulunan sa Bible, okay na. Pero kung nag-social media ka, nagsigir kag tanaw og reels, nagunsa lang na mga trending, mga gitanaw ni mo, wanay hinungdan, di makatabang sa imong spiritual life. Prangkante ka, the more you spend time in social media, mag-anam og kang-ay imong relasyon sa Ginoo. Ang atong topic karon, mga hinungdan, posible nga hinungdan nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Di man ni igsoon, daghan kay relasyon sa Ginoo karon nga naguba ni kang-a ni distansya kay adik kay social media. Daghang kay alibay nga dili mo adto sa bulaton sa simbahan pero nara sa balay nagsigirag social media. Ang uban nagsigig scatter social media man gyapon na. Ang uban nagsigirag Facebook, sigig katawa, sig tanaw og mga short videos, sig tanaw og mga reels, nara sa balay nagsig tanaw og Netflix. Puro ra social media, one night time sa Ginoo. Wa ka bantay nag-ana mo kang-a og mo kang-a galit igsoon sa pamangalagad sa Ginoo, meaning mo disconnect. Once gani mo disconnect di magpadayon atong bunga. Once di magpadayon atong bunga, meaning di sa takalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay mawala man ang atong self-control, mawala atong gugma, mawala ang kalipay, kalinaw, pagpaubos, mawala tanan. Amen. Once ang sanga mo disconnect sa punuan, dili magpadayon ang bunga. The same nato. Once mo kang-a ta sa pagpangalagad sa Ginoo atong relasyon ba, no? Sa Ginoo mo distansya ta, dili sad ta makalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni bantayo igsoon, ang social media karon kinahanglan mag-wise ta. Kay ang social media duha may naong ana positive ug negative. Pero naglabi ang negatibo, naglabi ang mga butang nga makaguba sa tong relasyon sa Ginoo. Daghan kay mga bata ron ang ilang attitude nga usab, kusog na mamalikas, lahi na og mga sinultian sa ilang ginikanan, masukol-sukol nga naman because of the influence of social media sa Facebook, sa YouTube, unsa man dia nakakaton. Mao ni bantayanan igsoon, Kristohanon ka pag maigmat, Kristohanon ka, be wise. Amen. Ingon si Pablo, sige ingon ni Pablo dire, be careful din how you live, not as unwise but as wise. Ay kumpiyansa. Kay ang social media karon daghan nag relasyon sa Ginoo nga naguba. Kay ang ilang panahon na sa social media, nang-addict na sa Facebook, no? Okay raw nag-Facebook, nag-social media, nagsige po guwali dito, wapod. Sige naglantaw kay lingaw man. Mao ni pagi sa yawa. Lingawon ka kada adlaw, lingawon ka kada minuto, lingawon ka kada oras, lingawon ka sa mga butang nga ang Ginoo wa na lingaw. Wa ka bantay nag-anam na day kag kang distansya. Once magka-distansya na day ka magkauga imong relasyon sa Ginoo, di ka kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsaon ba paglahutay sa sanga nga mamunga kung mibuwag siya sa punuan?
Amen. Mao ni ang mga tulo ka butang nga posible nga may hinungdan nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Una, kay nagtutok tag tawo. Ikaduha, nagtutok ta sa atong sitwasyon. Ikatulo, social media. Bantayin ni o gibutang sa inyong alimpatakan, huna-huna o kasing-kasing. Kaning tulo ka butang igsoon kay mao ni karon ang gigamit sa yawa igsoon. Mao ni karon ang pamaagi sa yawa aron kita dili kalahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Kabalo ba mo igsoon nga si Satan aware sa scripture? Kabalo ang yawa nga ang mulahutay lamang ang maluwas. Kabalo ang yawa, di mo bilib ang yawa igsoon nga nay uban dasig kay karon. At first dasig kay on fire kayo. Grabe ka dasig, di mo bilib ang yawa kay napamatud-an naman na si yawa igsoon nga daghang dasig sa una. Asa na sila karon? Daghang dasig sa una. Pero karon kuyaw na kay mga sinuluban na usa ka dangaw na nga short, murag wala nay glory ni Lord, lahi na. Di man ko against ana pero dapat ilugar. Dili kay grabe ka seductive og dress pero ang imuhang nakabutang diha nga verse kuan kanang there are seasons for everything. The Lord is my shepherd. No, daghan kayo. If God is for us, who can be against us? Niyang imuhang picture diha naka-seductive dress ka, lahi na. Nalahi na ka. Di na ikaw. Ngano man because of the influence of social media. Kay naam ko tayo makita nga mga Christian, labi na mga celebrity nga seductive pero Christian. Mao ni nabantayi ha. Imong giidolo no, pero bantayi ang word ni Lord. Gitawag tas pagkabalaan. Dapat kamao ta mo lugar base hindi na ta panalangin sa mga tao nga nakakita nato. Amen. Ana ra tulo ka butang. Una, mao ni tulo ka butang igsoon nga posible nga di ta kalahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Una, kung kanunay ta nagtan-aw sa tao. Ikaduha, nagtan-aw ta sa atong sitwasyon. Ikatulo, social media. Igsoon, guard your heart. Be wise. Ang panahon karon nagkadautan ug hapit na mobalik ang atong Ginoo. Unta mabalikan ta nga sama sa maalamon kay nangandam kanunay. Unta mabalikan ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Unta mabalikan ta nga nagpadayon mulahutay or nilahutay sa pagmangalagad sa Ginoo. Madagma man bangon padayon hangtod maangko na ginabuhing dayon igsoon. Amen. Igsoon ayaw tutok sa tao. Igsoon ayaw tan-aw sa imong sitwasyon, tan-aw sa Ginoo. Igsoon di sala ang social media. Apan tagaig time ang Biblia. Tagaig time si Lord. Kontrol la. Dapat kamao ta mo manage sa tong time. O kinahanglan magbantay ta kung unsay gitan-aw nato sa social media. Kay wa kay baw kanang imong gitan-aw da mao day nay doorway nga makahimo inon kag sala. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Amen. So mao na ang tulo ka butang igsoon nga akong gi-share ninyo this morning. Mga posible nga hinungdan nga di ta makalahutay sa pagmalagad sa Ginoo. Just a short recap lang una kay nakafocus ta sa tao. Ikaduha, nakafocus ta sa atong sitwasyon. Ikatulo, social media. Amen. Ay kumpiyansa na natas katapusang mga adlaw karon. Mas mo grabe pag yun ang kadautan. Apan nasayod ko kung kanunay lang ta everyday mo paduol sa Ginoo. Kung kanunay lang ta mga igsoon mo spend og quality time ni Lord. Sigurado nga usata sa makalahutay hangtod sa walay katapusan ug makadawat sa ganti sa korona nga kinabuhing walay katapusan ug ang langit nga nagpaabot kanato igsoon. Amen. Mao ni ang atong mensahe karon. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message this morning. Imo ming gipainumduman Ginoo, gitagaan mi nimo warning nga naay mga tulo ka posibleng butang nga di mi makalahutay sa pagpangalagad nimo. Ako nagaampo Lord nga sa tanan nga namati ug naminaw karon Ginoo. Walay usa namo Ginoo nga di mo lahutay, but Lord, all of us who are listening to your word this morning, makalahutay ug mulahutay gyud mi uban sa imong grasya. Kay grasya gyud tanan nimo Ginoo. Ako nagampo Ginoo nga mahimo ming wise Ginoo, di mi sama sa mga buang-buang nga kumpiyansa ra. Magbantay mi sa social media. Ang labaw sa di mi mo tutok sa isig katawo na mo kay isig katawo na mo dili na perpekto. Dili mi mo tutok sa mong pastor, sa mong leader, among mentor, kun dili naka-focus lang minimo. Ug dili mi mo tan-aw sa among sitwasyon kay normal gyud ang naay kalisdanan. Magtan-aw lang minimo kay diya kanimo naay paglaom. So Lord, i-bless ta ng viewers karon. I-bless ta ng listeners. And I pray Lord God right now, unsa man ilang mga panginahanglan karon Ginoo, tagbua na may nasa balatian, I declare healing in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Na pa may nagtan-aw karon Ginoo nga gapos pa sa mga lain-laing addiction nga wa ka malipay,
I declare deliverance in Jesus' mighty name. I declare genuine or complete transformation in Jesus' mighty name. Lord God, I declare blessing, financial breakthrough sa nanginhanglan. And I pray, Lord God, nga tanang mga businessman sa Lord, nga nagtanaw karon or naitrabaho, himuang matinud-anon kanimo. Kayang yawi sa tinuod nga kalampusan o kauswagan kanang faithful minimo Ginoo, knowing that you are the source of everything. And everything that we have comes from you alone. Walay amo, tanan, gipiyal ra nimo. Wa miangay ka pa si garbo kay gikan nimo. So dapat Lord, ako nagampo nga mahimo sa ming matinud-anon Ginoo. Ibalyo na mo nga ikaw ang among blesser, and every blessing, all of the blessing that we have right now comes from you alone. So Lord God, i-bless ang tanan base sa tinguha sa among kasing-kasing. This is our prayer, Lord God. Among giangkon ang kadaugan, among giangkon karon Ginoo ang kagawasan, panalangin, kaluwasan among tibuok panimalay, among giangkon Ginoo ang financial breakthrough or kaayuhan sa balatian. Basta lain-lain nga milagro nga sigun sa tinguha namo Ginoo, sigun sa needs sa among sitwasyon karon. Amo nang giangkon karon Ginoo, mga kay bulungang butang amo kining gidawat karon uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan sa panalangin Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. That's all for this morning. Okay? So, mana no? Kita na sunod mga igsoon, mabakanti ta. And then, thank you. 129 followers. Thank you so much. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel kay ako ning i-download, i-upload na ko dito, no? Salamat sa mga nag-share, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Mabungahong Kristohanon katong 235,000 followers, ug Mabungahong Kristohanon 2.0. Do ka page itong gigamit ron since restricted pa ta, no? This is for the glory of the Lord. More followers, mas daghan, ma-bless, mas daghan pag yun, ma-comfort, igsoon. Natay mga ebidensya na, no? So, that's all for today. So, ako nag-aampo nga ang tanang buhat sa inyong mga kamot i-bless ni Lord, inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo. Dalhon mo sa kalampusan o kadaugan, no? Ang Ginoo magapanalangin sa tanan yung pagabuhaton karon, tagaan mo may pangalawas, tanan pabor ibukbo sa Ginoo kaninyo. In Jesus name. Amen. So nga kung ikabilin yung maigsoon, maura gini. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Klaro ha, biyon sa? Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay, God bless everyone. See you next time. To God be the glory.